Ta Bukidnon, impormasyon sa Bukidnon. Duganghan ay sa atong balita. Gidasig ni Provincial Governor Rogelio Nil P. Roque ang matag atleta nga mipartisipar sa opening program sa Division Athletic Meet 2024 nga ihangop ang Spirit of Sportsmanship kaganiha Marso 1, 2024 didto sa bagong gi-turnover nga Kibawi Sports Complex. Gibutyag sa gobernador nga taliwala sa panagtigi, dili hikalimtan ang pagrespeto sa kaatbang, pahalipayan sa ilang kalampusan, makigkompetensya nga puno sa integridad ug dungog. Sa pagigpulong ni Governor Roque, gipasalamatan usab niini si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri sa paggahin niini og pondo kantidad 97 million pesos alang sa hingpit nga katukuran sa maong pasilidad. Sa iyang mensahe isip keynote speaker, gipadangat ni SP Zubiri ang mensahe pagpahibalo nga usa ang Kibawi Sports Complex sa dagkong proyekto sa probinsya alang sa sports development kun ahagi panghinaot niini nga basin pohon magikan na sa Bukidnon ang usa ka Olympic gold medalist. Ug ipakisayod usab niini nga pohon sa bulan sa Abril ning tuig, i-turn over na usab niini nga dukang Governor Roque ang Bukidnon Sports and Cultural Complex sa Malaybalay City, Bukidnon nga kumpleto sa equipment and facilities sama sa world-class sports stadium, gymnasium, Olympic-size all-weather swimming facilities, ingon man ang multipurpose building. Sa Ta Bukidnon, impormasyon sa Bukidnon.